Lasgawa katulas ng lawas uy. Ang buyagan mangguro ko bay. May palagi gwa ko nangihi atong dakong mangga lagi. Luka po dani eh. Musa ka pre? Sige pangikil na mong lawas. Katul kayo pre. Sige dul-dul po kadiri basig na ni mga kuan kini. Itawag ano eh? Mga katul-katul ba? Tilas? Oh, tilas ba? Wala oy. Sukad ka tong nangihi ko atong dakong mangga pre dito sa unahan. Uy ka. Delikado ka pre. Pasig. Buyag na. Ha? Pasig buyag na delikado maka. Delikado sige makapatay ra mo na. Sure oy makapatay man ng buyag-buyag pre. Nah, pre, ugdi ka madali. Murag masujog ka og lungon ba? Ah, ay sig binuang dia pre. Kulba nang kani muha dala panungo naman na. Tadi man na panunglo pre. Mao ginay tinuod pre, mao ni delikado jud kay pre kay adlok jud kay na kay mong lawas ana. Magburot-burotanan. Kaya ga man imuha pre daan naman iburot akong lawas pre. Napa ba ka burot ani? Dili ba lahi man ang imuha, di man sa lawas. Kanang kuan ba kanang gagmay nga burot-burot murag pinaakan og lampinig ba? Mao ba? Nah, di ka mo tuo. Uwa. Pre, basi na kay Naburot ang sugod. Nagburot-burot basi na kay kaila pre ba nga. Sumantabang sa kuha makatambalan ni. Kaila? Oh, tambala na. Ay sakto. Nakoy kaila dito. Sumagkisa man. Katong gipatambalan ako pag umangkon. May pugay mo hilot, mo tutuhan ni, tututuhan man ni, luwa-luwaan man ni. Ah, binuang mo ng luwa-luwaan ko di ko. Oy, kung di ka na maayo, bahala ka, biyaan di ka. Sorry. Lagi, kung dito no. Instead mga to. Wala riyo man siya dati, dugay naman yung trabaho. Sige, katul na kayo tara. Tara, danon ka dito. Grabe na gino. Pati ang tingkoy mo, burot na. Asa man dere? Tara, oh. Oh. Tulog ba na? Matulog na, tanaw. Natulog na, tanaw ako. Kisi-kisi, mintiila na. Nana-rana, pero... Ay, buyag! Nabuyagan ko tayo, nabuyagan ko. Ito, kabalo, namagidaan, no? Di ba yan lawas? Buyag kayo. Ah, ang lawas. Kini, tay ba? Kini yung mga burot-burot yung lawas. Usa ko man ni tay. Ikaw may kabalo ni tay. Dapat tanawa daw ka na burot-burot siyang lawas, be. Ay, kuha na. Bujag. Tanawa. Tama, lay ko pre, mao lagi na lagi. So may maayon ni tayo, so may maayon ako ni buhaton pre. Ito kang mayo. Oh, ambot lang ani tayo, ganahan ba ni siya maayo? Ganahan, oy, binuang kisa gid ganahan maayo. Ganahan doon siya mayo. Ganahan. Oh, Giyoy ko dong. Nya, Gusto ko kuha ko globe. Putong, ikaw kat-kat. Kumano mo na? dili koy, buang, bino scammer mong guro ni. Diloy, mao ni karaan nga Andre Albularyo. Oh, 1672 na Oh. sumod na ko. May man mo nagsugod. Ako'y pagkatkaton ani, binuang. Uy, dapat matuman ka kay para maayo. Oh, Kabalo kung di ni mo kaya ng katkaton. Unsa may buhaton niya tay? Duya pa rin nawasay. Ato na natin balan eh. Ah, diretso na day tambal. sige mo na uy. Ay, lingkod rin, lingkod. Oh, lingkod rin. Eh, Puli. ang huling bang kuha, kabayan juga mahal. Kanya, pabuta lang sa kakadali kaya na ako'y kuhaon Ay, nga kuhaon mga sumpa na mga burot-burot. O sabi, Brian. dakuha na ba ni? Daan eh. Daan ni tay. Ay, sorry. Daan na tay. Kuwasa ko mga sumpa na mga halaman ha. Sige tay, Kaya tay. kung magkain nakabuyag sa imo ha, murag nakaihi kag ka ng punuan nga na inkanso. Nakabalo sa tay na. Tama ko? Tama juga tay. Tamaan, tikarong na karag pangi ha. Ba, balik ako na, mabutan lang ko ninyo. Dire paabot mi sa imo tay ha. Ay, sakto na siguro ni bunal-bunal na itong lawasa para mga wato yung mga buyag-buyag. Tumoy karaan nga hawd kay man ang balay diri sa mukha. Lagi. Karon siya. Palitis ako dito kuan mo, ako'y pamawa paano kuan. Oh, paano kuan malakaw? Yang umgit ay kwarta. Tay, ato. Ako palitis ako. Han? Sige. Ay, biasa ta mo diri tay ha kay mo palit sa og ngayon na pagkaon. Igutom na siya. Tagay-tagay lang kay basing mabuang, isod kini Sige, pugnan. tay. Ikaw na bala ni tay ha. Balik ako. Pre. Okay. Tatay, salig lang ng tatay. Salig. Pero pag tuo lang yun og 101% sa kuwado mo, lian ka dong. Tay, muto, mangutay, muto ko binisaya gid tay. Lahat pag dito ka mo to sa mga in English nga, di magkakasabot ato. Lahi man pud pasabot ni mo tay. Binisaya nga tinambalan ba, binisaya nga tinambalan. Jok-jok ra ko to ako adong. Oh, ang unang session na to tambala dong ha. Unsa man na tay. Ayaw pag binuang nga manluwa ka, sumbagon tagi ka tay. Abi man ako matukos ko ah. Muto ko berayo panluwa. Di nga na matay ho pantawa ka na. Pagpuyo tay, puyo. Ako kay burot sa yung liyo ako. Ay, pagkoy puyo lang dong ba, hindi ko ka-focus dong ba? Sige, sige, Oo lang sige. sa kuha ba? Sa ukal naman na.
Asa pa pagayo ni mo dong? Ganaka mo ayo di. Ganahan pero ayaw ng ukal, binuang mo pilit tas tong liog. Sige, ani lang. Okay. Sama na oy. Pagbuwat ba? Di man jud ka maayo ani ron ba? Binuang man mo nga. Puluran ni siya katayhop dong. Una sa hobon. Ah! Woo! Ay tapuido kay ang kuana na ang kanang saliva na ko mukalat mao na siya mudala og kining mga kaning mupatay sa mga kanang lingin-lingin sa imong lawas. Ay sa tay be. Kaduhang tayhop. Ah! Ayo lagi tapuhi dong. Ay sabi. Okay, katuloy. Agtang. Ah, biskit mo. Agba dali mo na. oy. Dali na. Relax lang ba, relax. Hawa sa taas. Ay sa. Hawa sa taas. Hawa lang sa taas. Hawa. Ay sabi. Agay. Naman ka. Para maayo ka dong. Matay din naman ginamayo imo atay. Torture naman ay mo ah. Ako naman ginay pamaagi dong kay para maulian ka. Kay grabe din mong buyag-buyag. Ulang pa kayo niyo. Sama, listan tanig 2x2. Ah, binuang man mo atay. Mauli na lang ko eh. Bahala ka dara. Di ba? Gata sa ganapa. Tiwaso na lang ako gamay. Agay. Buang ka man ng balay ka. Tarantado ka tambok ni Miss kay Payohon. Hindi ta pag kabalo eh. So tao pag panambal. Kita yagar na ko.